Oy, maayong gabi eh. Ayong gabi, pare ko sa Biblia. Ayong gabi, bro. Oh, unsa may imong kuan? Sa may imong religion? Wala ko reliyon, bro, pero ang amo ang simbahan na ang gingharian sa Dios ug pagkamatarong. Ana kay simbahan nga gisudlan? Nay, nay relihiyon kay moingon kag walay relihiyon, bot pasabot ana, neutral ka ba nga wala jud kay gisandigan at the same time wala pud ka nagsimba. Si matong akong gihinabi diri ba nga wala siya relihiyon pero kuan siya kanang neutral lagid siya, wala pud ka magsimba brad, wala kay mo koy religion. Ikaw kay naman ka sa may ngalan na ng relihiyon na nga imong gisimbahan. Ang amo ang gidala nga pagtulunan mitungod sa iglesia nga gingharian sa Dios mo na ang tinukod ni Kristo mismo sa Biblia, dili na reliyon. No, sir, ngalan ba daghan man god ang gingharian sa Dios, the kingdom of God and his righteousness. Daghan man god bro, asa man ani bro, naay kuan, naay white rock, iglesia sa Espiritu Santo, iglesia sa Dios, born again, baptist, methodismo. Unsa may ngalan sa inyo ha bro? Pastor Lahi kanito nga gadumala, bro. Pastor Lahi. Si Pastor Commander Lahi. Lagi wa ko mangutanag kasi gadumala nag sila lahi ba na kay moingon tag si sa bro ayo moingon tag lahi basig malahi taning kalakiha delikado. Sa may nga na bro, di po na baptist bro. Direct na ta sa imong kasi magila-ila sa tabo o sa religion nimo kay panalitan karon og ingon ko nga ani ana nya baptist day ka wala gyapon unsa man na di unsa may ngahan sa inyong denomination na rehistro ba na Security Exchange Commission? Yes bro, naka-rehistro na siya pero dili religion. Unsa may ngahan ana bro sa inyong pagrehistro? The kingdom of God and his righteousness. Ay mao day na. Asa man imong photo picture diri? Di ba maklaro imong naong na ako diri sa ako ang live karon mo nang dili na ko makon. Ako ana na bro, kingdom of God and righteousness. Kato sisigaw ng katotohanan. Kauban mo ato? Dili. Murag mao before kauban before bro. Sa ni bulag sila ni bulag. Ahin na sa tolo na kabok ng kingdom bro. Atong sigaw ng katotohanan lahi po to sila. Sa may tinuod ngalan ato niya tinuod? The Church of God. No, ang di ba ang bot ako'y pasabot ba katong iyang di ba nagdala man to sa page nga sigaw ng katotohanan kisa may original ngalan gud ana niya. Ang lahi na ilahan simbahan bro, dili na mao nga dili ba ang siya mismo ba dili wala ko mautan na simbahan siya mismo ba usa nga ato niya tawhana? Ang katong sigaw ng katotohanan? Ayaw na ito pagmutan na kay wala man na sa itong story. Lagi. Di ba to? Ito pastor no? Alright, so bro, unsa may concern na to bro? Katong imong giingon na sabat ba, no? Kay bisa ko nga timan man bro, okay ta basta ikaw mag-open na ka unsay dapat. So kwan kanang kingdom of righteousness ang inyong sabat Sabado. Sabado yun. So pareho rin mo sa mga Seventh Adventist local reform o general. Dili lahi ra siya bro kay ang mahuway mo putog Sabado. Mahuway mo putog Sabado pareho ring baruganan ana. Dili but pasabot nga Sabado gasimba pareha na tanan di ba? Dagan may keep og. Amo lagi na akong giingon nga Disyembre mo pahuway Sabado. Di say mga mong pahulay pero di say mga mong doktrin. Ana ra gud. Mo ko maingon pareho ng doktrina. Ang ako lang is ang concern ako Disyembre gid mo ato. Sige. Dayon sa may concern nimo anang Sabado. So sa Sabat bro, may sa Sabat na biblical mo yung Sabat kaysa sa Sunday ba? Isa words for words, letter ta letra. Ang Sabat day mao gyud na ang adlaw sa atong Ginoong Kristo. Mao ba? Di ba? Kaliwat mo ang baruganan bro nga kung ang imong baruganan example Sunday mga Katoliko mga bro no. No. Katoliko ka bro so kay ang imong stand wala ko ni issue sa Sabat. Sa Sunday nga wala gyud gikikon.
Puol, man bro. gisugo. Puol man kining Oh. puol man kining isyong sabat, bro. Ay laing isyo da, bro. Alos kada adlaw nang tangges ko tanig sa badog bingo. Yung time nga, isa unsa nga issue bro, why problema, pero ang imo mangunggikon karon. Oh, unsa nga tema bro. Kaya na Unsa man ka, bro? Pastor ka sa inyong simbahan? Magtutudlo lahi. Magtutudlo, teacher. Teacher ka. Chapter 4 verse 11. Magtutudlo. Kamo nang naada sa Episo 4:11. Oh, yes. Kanang Episo 4:11, bro. Kinsa may author ana, bro? Ang author na una-una si Apostol Pablo, pinagi sa Espiritu sa atong Ginoo, di ba? Kanang si San Pablo, author man ana dahil no, usa man na siya base sa Roma 15:16. Lo, ang imong gikuan niya, may tungod to imong gikuan ba? Ayo, di ka sa tamo biya sa dito sa Sabat. Kay mo mga imong kapoy ka ng isyong Sabat, bro. Kapoy ka ng isyong Sabat. Like, kanang bro, gali kayo pa bro nga sa Sabat, di ba? Sandi man ka. So, dapat im na istad, bro. Lagi, sige rataan na, dire. Kupool kayo ng Sabat. So, buot pa Sabat, bro. Yang ko nimo nga nilikay ka sa Sunday. Wala ta, bro. Alos kada adlaw ko dire, bro. Encounter og sa alos kada adlaw ko usahay dire encounter og na ko'y may nabi. Sabat. Sumod na kay sa pagkaon pa ni. Sige na lang tanggalitson. Humba. So, buot pa Sabat, bro. Unsa imong buot pa Sabat nga anong kulan na ka sa Sabat? Lahi na pong isyu. Lahi na sang isyu kay sumo na kay na paminaon. Ganong sumuman bro. So, sabot Halos kada adlaw na ta diri nanar japoy tawo ni laing topic ano ma-challenge sa ba? Challenge kay na bro, kana naman. Kana imo relihiyon atong isgutan. Kana imo relihiyon atong isgutan. Tinuod ba nang ka Kristo na? Bro. Ang Sabado bro o Sunday muna siya pinaka-importante nga topic o sapod na. Nga naman, kay mo na ilhanang sa Diyos o sa tao. Parang maura man siguro na program ninyo sa inyong pangunahuna na. Di ba? Kung wala ka na bro, but pasabot. Kung dili na importante si mong Sabat bro, but pasabot, dili ka katauhan sa atong Diyos. Dili, wala mo ta di ba? Wala mo ta mag-ingon nga kuan. Sige ra kita guys go ta na diri bro, sumod na wala laing isyu na. Daghan lagi. Sa kadaghan kayong pwede bro. Sa kadaghan kayong pwede na tong issue diri nganong kana mo jud. Kada gabi mo kagalive. Sige, atong isgutan ng imong relihiyon. Atong isgutan ng imong relihiyon nga kingdom of righteousness. Ay lang sana Sabado, Domingo kay sumuod na kina diri. Pero bro, sato pa aminado na ka nga pildi na ka kay ang imong mga istorya di ang comment ko sa mga ipapulay man, adlaw ipapulay. Dili bro, wala mo ko mayong napildi ko. Nga ako ba, kani man god ang akong trabaho dire karon sa kada lang bro. Ako man god is maminaw sa giribat na ko tong live debate nila ni kuan ba ni Jerwin Rosales og kani si Argesino. At topic nilang Jerwin Rosales is pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church naay authority nga mag-keep kun og Sabat. Wala may magisgot, wala ko magisgot og Sabat ba unsa nang Sabat diha. Sabado ba nag Domingo dili, Lunes ba nag Martes. So ang issue nako diri unta is nabagi authorization ni Seventh-day Adventist. Unya karon ang wa mo ko mag-topic diri about sa Sabat. Nganong di kayo kumuambat ana mga isyong Sabat bro, sumud na kayo na sige balik-balik mo biton di kayo topic ka na dire kay siguro Sabot bro. Bro, ang Sabat bro, wala lang bili para sa imo nga topic kay sumud. Naaman na ibili ng Sabat sa amo kasi may gingo kag Katoliko ay Sabat na. Ang man nga Sabat sa Katoliko bro, o sa Sabat nga amo bro. Lahi-lahi man ta kay kami Kristiyano man may tinuod, Sunday amo Inyo hapon Sabado. Bro, focus tadi ang Kristiyano ni bro kay dingon mga Kristiyano. So ang imo ang pagka-Kristiyano di ata mag-focus. Kaya bisag unsa mga tema kaya nato na itima. Sige. So kay ningon Kristiyano ka bro, pamatud ina bro mga Kristiyano ka. Okay. Ka pamatud bro. Kamao. Mamayo kay ako ka pamatan-on. Oh. So kay ningon mga Kristiyano ka,
kaya ba na mo mag-prove sa Biblia nga Kristiyano ka? Kaya. Kaya kong verse, bro. Kaya. Okay, kaya kong verse. Isa, paminaw sa akong explanation. Paminaw magaka. Sige. Basta paway Secret, ayaw, paminaw. Kaya nangita, gusto man ka nga i-prove na ko nga ang Katoliko Kristiyano. Okay, go ahead. So ayaw ko pangutan na kung sa verse, ana. Kaya nangita, the fact nga nangita kag explanation, explananta ka. Aksyon Katoliko! Kaya mo sa Biblia, bro, Kaya dili man bro. Lagi. Kaya dili man nabasihan nga, hamay verse. Kaya walay verse, papapos yung mga nahuna, bakak na to. Kung saan, sa amin, wapagay ko na human. Warabay mananapos langit makasaka, unya ikaw, sikag sapaw. Padayon. Inani ba? Kaya kung ang verse to verse nang gadi mong gipangita, dili ka maka-provide, mingon dayon kag bakak man na Brad, kay di man ka maka-provide. Usaon man nimo pagpatuwa ng imong apelyido karon. Nga tinuod na, wa may bersikulo kapitulos Biblia ana. Subot pasabot. Pero dili sasapaw. No, sa ayaw sa bagay, explain pa ko. Ayaw sa sapaw. Si Kristo bitaw ganyawa, nagistoryahanay, naminaw biyang yawa. Ikaw, sapaw ka, labaw ka siya. Pagpasabot, bro. Sa tao, kaya ang Diyos, bro. Lahi mo na akong tima. Dili. Ang imong pangutana, kaya ba jud na ako pamatud-an nga Kristiyano ko? Kaya kayo. Paminaw sa kong explanation. Lagay kay likoy-likoy. Nya paguman ang oras. Ala paminaw sa bahala kag masayang-sayang tas oras dire kay ako amaning time bahalag magtabi tag tamas alas 2 hap kadlawon watay problema dire. Kay dili man ni radio station nga limitan tag nila ka minuto kay pagkahuman sa tong oras okay na. Ala so, ako ni pamatud-ana nga Kristiyano me. Una, si Kristo nagtukod sa iglesia. Dili lang iglesia nga imong gipasakupan na niya. Kanang Kristiyano, asa na nag-ugat ng Kristiyano? Di ba, gikanan ni Kristo? Mabitanin kung Lord Christ, Christian. Kisa may nagtukod na ng Christian religion. Dili man ang yawa, si Kristo man. So, mukonekta diya sa san... Ay na, ga-explain ko. Naamag ayaw sa ban ba isipir sa na imong baba sabi ka wala pa ko ayaw jog tingog-tingog ba hilom-hilom ra tas kilid-kilid ba kay ang maayo gong sikir god minaw dyan na. Alright, so diha sa gitawag nato og Biblia wala tay laing passage sa Biblia ang makita San Mateo 16:18 nga nagtukod si Kristo og simbahan nya kana simbahan na dili na Judaism dili sad na Islam, di po na Buddhism, dili po na Hinduism, Taoism, Sintoism, kanang mga hisim-hisim diha, or kanang mga Satanism, dili na. Kana simbahan nagitukod ni Kristo, that is what we call Christian. Naon sa man ang Kristyanuha diay, sa may giingon ni Kristo sa Biblia. Diya sa San Lucas, sa San Juan 10:16 ako adunay mga karnero nga wala mahisakop nining turila kinahanglan dadon ko sab sila aron masakop niya aron mausa na lamang sila mo na giingon ni Kristo nya unsa man ang turil nga giingon dia nasa Biblia nga kinini ang Richard Baxter nga kaning New Testament paraphrase unsa may giingon sa San Juan 10:16 and beside the Jews I have chosen people among the Gentiles then I must call and gathered to me the Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under their only universal head and shepherd. So kanada yung turila da Catholic Church daw na ang pangutana unsa ng Catholic Church when we define about the meaning of Catholic di tamdagan ang Biblia kay pag meaning nga atong isgutan dictionary atong daganan pag definition na gani ang isgutan we have to use dictionary unsa may meaning sa Catholic giingos dictionary dila na ko ni pagkita kay nabasa kong luyog buot sigang mo tanaw ako lang ning gimemorya ba unsa may giingon sa dictionary New Webster Dictionary paina 62 nag-ingon Catholic the original Christian Church original Christian Church kinsa man ni sila
member of the Roman Catholic Church. Klaro kayo, napamatunan, pamatunan oy. Nabasita sa Biblia nga nagtukod si Kristo sa simbahan niauhag ni Kristo San Juan 10:16 nga magpasakop tanang turila nga munang Katoliko sa past translation sa Biblia ni Richard Baxter nga di Katoliko. Unya si San Pablo nagwali man. Buhat kapitulo 9:31 Ecclesia Catholis yun sa Grego nga pinulungan. Nya nas original nga King James Version. Buhat 9:31. Unya naasa gitawag nato og kinini ang sa unang Juan 4:1 sa King James Version nga Bibliang Protestanteng 16:11 nag-ingon, "He warned them not to believe all teachers who boast of the Spirit, but to try them by the rules of the Catholic faith." Klaro kayo, nadyo Catholic faith. So dili may tabo nga piki ang simbahan. Napamatudan kaya. O gipamatudan ba? Unya kay ningon man ang Biblia sa Living Bible, Job kapitulo 8 bersikulo 8, read the history book and see. Basaha ang kasaysayan og tan-awa. Nya unsa may giingon sa Biblia sa Isaias 41:4, ang Dios may nagbuot sa dagan sa kasaysayan sa kalibutan. So kung butan nimo ang kasaysayan, sama ra nga gibutan nimo ang Dios. Unsa day giingon sa kasaysayan? Matod pas kasaysayan, ningon dire sa Young Student Encyclopedia nga all Christian for the first 1,000 years, all Christians were member of the Catholic Church. Were member of the Roman Catholic Church rather. Aksyon Katoliko! So na ebidensya? Napamatudan. Sige, pwede na ka magkapangutana. Okay. So, dalay god ang bugtong ng buhay ng Diyos. Ang naman nga mga sige gusto, no? Nga pinakablang kagamanan sa Diyos. Kanya wala na ilang Diyos. Nga ngay simbawang dahi ko nalagaran. Ang tarang pagday ka ng gadang gawang pag-autoridad para lamang sa bugtong ng Diyos. Kaya ito karon ang antot sa katuran. Antot siya kanong pagbalik. Antot sa kaniming wanay kitapusan. Kaniming dahin. O kanatong taran. Gawas kanya wala na ilang Diyos. Kaya salamat. Huwag mayang gabi ideya kanimo bro. Sabi ng gabi bro. Hello. Hello, hi. Mga gabi Obesad. So, base sa imong stand bro nga ingon nimo nga pamatud-an nimo ingon dili mo nga pwede makasulti bro nga napamatud-an nimo kay dili mo ka ikaw mo ikaw mo judge no. So sabot bro ang makasulti ra nga napamatud-an nimo ang imong opponent kay wala man tay judge dire no. So ang imong mga givers nga gipangbasa bro gipanghatag mo sa kuha wala man joy litra por litra dito bro nga Roma Catholic. So basaon na to ang imong mga verse nga gipanghatag. So may bro unsa may pangutanan nimo? Wa kay pangutana mo ribat ka? Wala ko ang imong gipagstorya ako ibalik si mo nga. So muribat ka. So pagbote pasabot kung muribat ka, o kuan man ni bro, common rules man pag muribat ka, pangutanon jud ka sa kung ribatal. Si muribatal. Ay, kada siyo. Mana naman kakasay mo ang pagpasabot. Umanaman ko, posible na, di ba, nangutana ka na ko, no, nga, kaya ba na kong pamatud-an nga kami Kristiyano, o na ko, nagpresenta kong dokumento, ebidensya, so ang imong tang trabaho is, mangutana ka sa kong presentation, kung sa to ka-legit, ay, imo manggiribat, sige, kay mangutana ko sa mong ribatal ron. Bro, dili mo sabot na ribatal. Dalal siya sa pangutana sa imo hanggang kaya para direct to the point lang ng pangutana, dili na daghan mo. Ribat-ribat pagkadali pila ka minuto, direct to the point pangutana. Nagistorya bito atong ginususto ng kapay mo musapo ra bagit ang yawa bro. So wala musapo yawa oy. Direct to the point lang. Direct to the point, sige go. Point to the point ha. Ang imong giingon nga napamatud-an nimo ing kay yes. Na-prove mo yes, dili kay yung yes, di ba? So dili mo ka pwede mag no kay ikaw may anang pamamatud. So aron mapamatud-an na to bro. Sa Biblia gyud ta focus ka naman kay imong referensya bro, hinimo na ninyo nga Katoliko. Dili maka pwede Unyara sabat. Pagani ka na human dili kay kasabot, dili komento nga dapat mamino aron makasabot. So, ang imong mga referensya bro, wala ko'y Christian na, pero nga naman,
ang inyong referensya di man pwede maghimo inyong Katoliko og referensya nga ang ibutan to SDA mo. Di ba? Member mo sa SDA. So member gid mo sa Romano Katoliko. Pero dili ta sa Biblia. Katong imong gi-verse nga gipangbasa bro, bisag isa ka porsyento wa man kay naigo. Wa kay na pamatud-an. No? Ay Mateo 16:18 yung gingon diha, 19. Bro, direct to the point, bro. Pangutana na, bro. Oh, bro, ang akong giribat ang imong kadog dala pangutana, bro. So, ako man time, take my time, di ba? So, ikaw, take your time man ka. So, napo ko chance nga ma-prove na ko nga wa mo na stand ang imong gusto i-stand. Ngano man kay kung imo ko putlon, but pa sa but pildi naman ka. Kay ngano man dili makagusto nga ang imong mga gipang-stand matubag na ko og dala ribatar og dala pangutana sa imo. So, package na kay direct to the point mga ta. So, bangminaw sa, di ba? Kaya ang mga naminaw rin sa imo bitaw kay makaingon sa sakto yuga. Sige, go. O, di ba? So, kung tagaan ko nimong chance na ako na po, kay tayo maka na ko na eh. So, ayaw sa pagsapaw, kaya ang yaw, arabada ko na mo sa po. Imuli mo, di ba? So, maigo kasi yung istorya. So, ina ni bro, sa biblical speaking and pro, wala kay na isa lang ka punto. Di ba? Kaya nga naman, Mateo 16:18, ang unang istorya na si Pedro. Ang si Pedro, usa ka Hudyo nga Israelita, dili Romano. Ha? Ibutang na sa inyong mga nahuna kasi nga ang iglesia nga gitukod diha dili pud Katoliko kay ang Katoliko is Romano, kaliwat na Romano. Diya pa lang disqualified na ka, bro. Wa kadyo kay naigo. So pag ingon niya, ikaw Pedro, si Pedro is Hudyo. Ibabaw ni bato pagkatapos do iglesia. Unsa nga iglesia 19? O ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian. Gingharian di ang gitukod sa Dios diya, bro. Muna sa Mateo 24:14, kining maayong balita sa gingharian, isang Diyos tibuok kalibutan, ipaibalo sa katawhan o moabot ng katapusan. Muna ang Katoliko, bro, nalibot sa tibuok kalibutan, wa pay katapusan na abot. Ano man, gingharian day, ang maayong balita sa gingharian day, bro, mo ipaminsay kay mo iglesia nga gitukod gingharian. So wala jud ka nakaproba na, bro, di ba? So ang imong bro ko dito sa Juan 9, ang Juan 16 nga naa pa siya ilaing katawan. Kinsa may istoryahan ato ang iyang mga apostoles. Kinsa iyang mga apostoles? Mga Romano ba? Dili, mga Hudyo. So ang mga apostoles nga mga Hudyo, iyang sultian nga naa pa siya mga katawhan. So mo na nga gisugo niya ang mga na si Apostol Pablo gipatuyok niya na ang mga apostoles. Kung sa sunod nga katapusan nga gisugo niya, bro, sa Biblia is magtutudlo. Magtutudlo lahi. Mana naman ang pastor lahi. So pastor, sunod sa pastor is magtutudlo. So wala ni mo na nakuha gyapon nga punto. So sunod na yung mga verse, ang buhat buhat 9:31, no? Nga simbahan yung kadi Katoliko, dili man Katoliko ang giingon diri. Basaw na to Dalaygon ang bugtong Dios. Buta ang simbahan sa tibuok Judea o sa Galilea o sa Samaria naggabaton gayud og kalinaw, nagligkon og nagkinabuhi nga mahadlokon sa Ginoo o tinabangan sa Espiritu Santo, bidaggan ang sakop sa simbahan. Kinsa may gasulti ani? Kinsa ang butang ani? Ang mga apostoles, kinsa man nga mga apostoles? Kinsa may nagdala sa Samaria? Kinsa man nagdala ng simbahan? Ang mga apostoles nga mga Hudyo. Diba? Dahil naapos si Apostol Pablo, Hudyo gyapon na siya, bro. Dahil yun na Romano. So kung moingon ka nga Romano Katoliko ang gitukod diri sa simbahan ni Kristo, muna pinakadakong sayop ni mong isulti. Ano man, wala may Romano nga bisag isa diri nga gatukod sa simbahan. Diyos si Kristo, nakaliwak man siya sa mga Hudyo nagpakatao. Diba? Sa Biblia, bro, ang mga Romano, mortal nga kaaway ni Kristo. Ano man, kita ang naglansang ni Kristo. Ang mga Romano, kita mga kada mahal na adlaw ninyo dia, mao na salida ninyo dia. Wa kita ang Roman soldier gilansang sa Kristo. Di ba? So, diha pa lang, bro. Ang mga bisag si Pilato nga Romano, wa gay siya kailang Kristo. Hari ka ba? Ningon siya kang Kristo. Pero wa ka kaila. Muna kung maingon ka, bro, nga naka-stand ka, bisag gamay nga punto, bro, sa 100%, bisag 1% na lang, wa yun kay na-stand bisag isa. No? So kung maingon ka, mubasa ka na imong history, bro, nga gibasa na imong ganina sa Biblia nga read the history, ang history sa Biblia. Kaya ang Biblia gisulat na sa sinugdan pa lang hantod sa katapusan. Munang ningon sa Revelation ningon John, sa Revelation chapter 22 verse 18 and 19, dili na ni pwede dungagan o pulangan. Busa kung mudugang pag-history sa inyo ang religion, bro, dili na siya pwede o dili na valid nga katarungan nga mauna ang simbahan ni Kristo. So
o inana siya kasi kayo bro. Kay dapat na kay punto ba nga kana nga authority nga simbahan Katoliko ba gyud nga puros man Hudyo ang ipanghisgutan dia. Di ba? Muna nga ang gingharian sa bugtong Dios mao na gitukod nga simbahan. Mao ganay nang gipapangita sa Mateo 6:33 si Kristo. Mingon siya unang pagpangita ang gingharian ug kamatarong mo na ang among gitala. Wala siya ningon Kristo nga una pagpangita ang Iglesia Katoliko. Ano man wa man siya Katoliko ang Romano nga ang Romano wag kay ilang Kristo. Ha? Di ba bro? Muna nga ang imong stand bro, totally wala kay na stand nga mao gyud na. Daghang salamat bro. Unsa imong pangutana? Okay, natoy pangutana, bro. Sige, pangutana. Katong giingon nimo si Pablo dili Romano. Tinuod to? Oh. Yes. Kung may mabasa ko sa Biblia letra por letra si San Pablo Roman citizen, ang kuno nimo na makaka? Sige, pabasa ha. Ang kunon ba nimong na makaka? Bro, basta, bro, ang Roman citizenship o Romano nga tao, nakabot ka unsay Roman citizenship bro. O example, ikaw nga Pilipino, madto ka Amerika, makakuha ka og American citizenship, Amerikano na ka bro. Di ba? Wala ka kabasa sa Biblia nga si Kuan Apostol Pablo usa ka kaliwat ni Binamin. Hudyo si Binamin bro, anak ni Jacob. Oo, ko mangutana og kaysa sir anak. Si Roman, si Apostol Pablo bro, nakakuha siya og Roman citizenship. Nga lisod na siya kuhaon, gingon ni Apostol Pablo. Pero na siya Roman citizenship nga naman. Dito siya nagdako sa Romano. Pero unsa iyang lahi? Lahi siya ni Binamin. Sakto ko bro, dili. Sige. Ingon man gud ka ganina nga si Pablo dili Romano. Di ba? Dili sa Romano. Unsay mo pasabot sa Roman kanang bloodline bro ba? Ang bloodline, example mo to ko sa Amerika bro. Bloodline na di ka sa Amerikano nga naa kay American citizenship. Bloodline na rin ka sa pagka-Amerikano bro. Kaya mao man na ang history ni Apostol Pablo dili nga gingon. Nga kinahanglan dili siya latuson kay rara ba siya Roman citizenship. Magpasabot na mamamayan siya ng Romano nga lugar. Sa Roman nga lugar. Dili Romano nga siya Romano mismo nga katawan. Bloodline. So nakuha ni mo bro. Sige, ang imong pagpasabot bro kay makabasa lang kag Romano siya. Romano na yun siya. Wala Okay. ni mo giputol lang. Alright, so pasabot. akong pangutana sa imong pamahayag, akong pangutana ba kay ningon man gud ka nga ha? Oo. Si ningon man gud ka ganina nga dili ang simbahang Romano Katoliko dili Kristiyano. Oh, wala ko kaingon na. Ikaw ra kaingon. Sa imong pagtuo na, sa imong pagtuo. Bro, ang imong ayaw liko istorya. Ang akong giingon simo, ang imong giistan wa ka nakaigo bisag isa. O lagi. Wa kay naigo. So nasa imong pagtuo nga ang Roman Catholic Church dili Kristiyano. Imong pulso katong si Apostol Pablo bro nga Romano bro kay para dili ta mapapahiyaan bro kay imong lang live. Nya ang imong i-present nga si Apostol Pablo Romano yun. Okay naman, Roman citizen, so Romano jud siya. Anyway bro, Bro. asa, mga tana po ko nimo. Ay sa kadalang. Bro, ano na sa ang Roman citizenship o kanang kaliwat sa mga Hudyo, naay kalahilan ana wala. Ha? Naay kalahilan. So, ang unsa jud ang bloodline ni Apostol Pablo? Romano gyud ang ginikanan o mga Hudyo? Dili. Pero nagid sa Roman citizen. So kung Roman citizen, Romano siya. Bro, ito sa kadalang bro. Kadalang ha. Ang akong pangutanay nani dili ta magisgot. Kami na sa wala dili ni issue na to dire bro kung unsay citizenship ni San Pablo. Dili bro wala bro kay ang ako man kung pabarog dire ako lang gifrob nganong imo nang sa kami na sa ba akong gifrob dire nga ang Katoliko Kristiyano. Wala ta magisgot regards about citizenship kung sa baya unsa ba nas Pablo Hudyo ba nag Roma ba nag Pilipino ba nag Amerikano dili. Alright, so akong pangutana bro. Bro, dili yun sa Romano bro. Sa dili lagi ta wala lagi ta magisgot ana. Ang akong pangutana kay imo man gidinay sa paminaw sa ba? Imo man gidinay. Ano may style bro? Paminaw sa ba? Ili kay magkuya. Sa ba? Imo man gidinay nga ang Roman Catholic Church dili Kristiyano. Di ba?
Oh. At besides, sa akong presentation, maingon pa manggali ka nga, wa, kalusot. Karon ang akong pangutana bro, unsa may nabasa diha sa Biblia nga Grego sa buhat 9:31? Basa na to? Oh. O tayo verse mo ta. Buhat 9:31 sa Grego nga Biblia. Grego. Man Grego bro, kadi man ta Grego. Lagi, kabasa ba ka anang Grego bro. sige aritas original bro. Sa original nga Biblia ba Grego? Tanawa. Bro, kung wala di kay pagmahal sa imong language mo bro. Dili bro, kay dili bro, kay ang Biblia gisuwat yun na sa original nga pinulungan nga Grego. O diha. Paminaw sa Bapstoy. Mato dire sa Biblia nga Grego bro. Basaw na. Ingon sa Biblia Grego, himen on Iglesia Catholic. Paminaw sa nung di ta magkasinabot kay ingon dire himen on Iglesia Catholic. Iglesia Catholic. Ang pangutanan nako, unsa nadungog nimo, Iglesia Catholic o dili? Wala ko'y question na kay inyo man hinibo. Sa ko mga tanag mo question baka unsay nadungog nimo sa atong gibasang original nga Biblia, Iglesia Catholic o dili? Original bro, paminaw sabi kana imong original yan napug ka kay mo ambag ra bakaglain mo sa malukong ka. Sa kadali lang ba tubagas ako. Unsa man gyud nadungog nimo sa akong gibasa sa original nga pinulungan nga Grego, Iglesia Catholic o dili Iglesia Catholic? Bro, ayaw ko pasugot ka imo ang pagutana nga imo arang mga gihimo paminaw sa gihimo gabasa mo kadala bro. Bro, abi sa unsa Si miipit aning kalakihan da. Imo na magdira. So kanang imong Grego nga gibasa bro, kinsa may author ana bro? Kinsa gasulat si Apostol Pablo? Kay original man nga Biblia. Kinsa lagi kinsa gisulat? Ang author anang Grego nga kung gibasa, ang nagsuwat ana si San Pablo. Kaya ang original nga Biblia gisuwat dili Binisaya, gisuwat dili Latin, gisuwat dili in English, gisuwat sa Grego nga pinulungan. Karon, bro, asa paminaw sa ang Grego bro, gibisaya, nawala na din ang Katoliko kay paminaw sa ba dili man Bisaya ang terminong Katoliko, kasi may gingan og Binisaya na. Ang Biblia. So kung naagyon dila gibutang sa imong kuan bro, Grego nga imong gihimo Biblia. No, paminaw sa ba? Kung naana diha, sato pa kung i-translate na dire, kinsa may abnormal nga tao mo translate og Katoliko na gibutang diha nga abot rin wala Katoliko. Kay ang Binisaya ng Katoliko tibuok kalibutan. Na kung makabasa ka sa imong Biblia, diya sa Binisaya tibuok kalibutan. Ang akong pangutana balik tas original na pinulungan sa mga apostol. Paminaw sa ba? Paminaw. Di man ka mo. Paminaw sa. Balik tas original na pinulungan sa Biblia ang Grego. Diba? Kay mo man dyan paminaw sa. Mo man ni original nga pinulungan sa Biblia. Dili man Bisaya. Ang pangutana nako, unsa man jud nadungog nimo sa akong gibasa, Iglesia Catholic o dili Iglesia Catholic? Sa imo lagi gibasa. Paminaw sa. Ayaw ko pansira lagi sa imong gibasa kay ang imong gibasa. Bro, wala ko mangutanag sa ako bang gibasa. Paminaw sa ba? Ang imong giingon bro, exclusive na sa inyong Katoliko. Direta sa patas, kanang among Biblia bro, gigamit ni sa tanan nga reliyon tibok. Sa may version ana. Bro, hindi ko ba? Ayaw ko pagamita o paansira anang inyuhang hinimo nga Grego kunuhay. De bro, unsay version ana Biblia imong gamit kay sundan ti kana. Bro, ito man bro, kanang kaya nimo i-stand sa biblical nga atong gigamit o dili na gyud nimo kaya. Mao gani Biblia man ni akong gigamit, unsa may nadungog nimo sa original jud na Biblia, Iglesia Catholic o dili? Ayaw ko pa babasa pa kuan na imong original nimo nga inyong original. No bro. Original tinuod jud. Adre o. Nakita na bro. Sa may original na Binisaya. Ang original bro,
gikan ba pila ka buok mga scholar ani ilan nagihuban. Bro, pa kamo. ang primero na, di ba, wala pa may Bisaya sa una, no? Pagsulatan ng Biblia sa mga apostol, unsa man nga pinulungan nilang gigamit? Oh. Hebrew, Greek, Aramaic. Oh. So ayo pag Hebrew, Greek, Aramaic. Bro, asa man nimo nabasa nga ang mga apostol nagsulat og Biblia Hebrew, Greek, Aramaic? So, ato may tema gyud nato ani kana imong pagka-Kristyano o diya na punta. Mo gani no kay akong gibasa ning ang Biblia, ngingon man ka dili man na original, kay imong gigamit original na Bisaya. Kataka ra man ka. So, paminaw ba ang akong giingon mo? Ha? Akong giingon mo kana imong gibasa basa di ang libro nga naay pulong Katoliko kung kami po'y musulatan na butang nga jud ana mo og amo ang relihiyon kung naa mi relihiyon. So sa ayaw kung anak imong gibasa nga para sa inyo ara. So aminado ka. Sa paminaw sa dire ba? Fair play ba? unsa man ang imong Biblia, unsa may ngalan na ng Biblia nga imong gidala? So, ang maayong balita bro, so sa ato pa, mayong balita, kasi may imprimatur ano mayong balita ang imong gidala. Oh. Punik ka ba? Yes or no? Kaya ni mo barugan sa ordinaryong mga gigamit nato nga Biblia o dili na? Kaya kayo. Maundang na ni, kaya nga naman. No, dili bro, imo ning undangon pildo. Sulti lang din mo kaya kay magdadala ka ng Greek na mga hinungdan kay. Dili oy usab gid sa may giingon nimo ang Greek wala hinungdan. Di ba? Na sa kinsa may nag-ingon nimo nga ang Greek wala hinungdan? Pamina sa ba? Ang ato mong gihawilan karon Bisaya. No. Lagi naaman tay kanang Bisaya, sir. Kanang Bisaya moderno na nga pinulungan nato. Sa paminaw sa moderno na nga pinulungan nato karon kay sa panahon sa mga apostol wa pay mga Bisaya sa una. So ang ila paminaw sa para magkasinabot ang Biblia nga New Testament wala na ni mo na-stand imong pagka-Kristiyano na-stand ako bro, na-stand yun ako bro. Ano nga paminaw sa ba para magkasinabot paminaw sa ba? Layo na mo kay kayo, announce naman. Wala man ta nalayo, ikaw ron na nalayo kay pagamiton mo kun nimo anang binisaya nimo nga Biblia nga ang term Catholic dili man na binisaya, so ayaw ko gamitin ang binisaya. Sa ato pa, sayop ni mga Bisaya. Dili na sayo bro. Kay kung imong basahon di ana sa buhat may 31, tibuok kalibutan na. Di ba? Tibuok kalibutan ba na? Ako basahon diri ba? Bro, sakto lagi ng tibuok kalibutan. Pero kitsa gisultihan dira. Ang Romano Katoliko o mga Hudyo. Adi, ayaw. Inani bro, paminaw sa. So kana ako sang klaron ba oy. Ang Old Testament gisuwat na sa Hebrew. Ang New Testament paminaw sa paminaw sa ba? Ay paminaw sa magsapaw man ka. Ang Old Testament gisulat na sa Hebrew. So, ang New Testament gisulat na sa Griego nga pinulungan. Kay mao man na usa atong kapanahonan pa na karon, mao nang English dali masabtan. Di na dayon maminaw magpabungol-bungol. Paminaw sa ba hoy? Pagbaton sa mayong pamatasan paminaw sa. Bro, paminaw. Amang kailaing kalibutan. Paminaw sa ba? Aron magkasinabot ta ba? Ang kanang diri mo explain ba ko bro? Ang Old Testament gisulat na siya sa Hebrew nga pinulungan. Ang New Testament gisulat na siya paminaw sa pero magkasinabot tayo sa sapaw kay ako man ni panahon. Tagaan ba panahon mangutanam? Ribat ni noon ka. Tagay kog time. Kay ikaw ganina taas na kay kag istorya. Kung imo na lang permente ay ikaw na lang magprograma kay. Sige, lain pangutana. Asa nimo nabasa nga ang Griego nga Biblia wa hinungdan? Gaingon ko asa mabasa ako gaingon nga kanay imong Griego ang giingon wa hinungdan nga naman nakabutang di Katoliko. Siyempre mo ingon jud Katoliko kay inyo ang Biblia. Unya kay Griego nga Biblia man akong pangutana asa mabasa nga ang Griego nga Biblia wa hinungdan? Mabasa ka imong gibasa mo na wa hinungdan. Okay, say gaingon nimo nga kini akong Griego nga Biblia wa hinungdan. Bro, asa mabasa kada imong gibasa. Lagi. Nagbasa man ko Griego no. Nagbasa man ko Griego nga Biblia. Asa pod nimo nabasa na nga mga standard baka nga reference na baka kay article nabasa nga kining Greek Bible nga akong gibasa walay hinungdan.
Oh, lagi kanay mong gihawi na gibasa. Di bro, ayaw. Walay, bro, ako, tanawa nga na, kaniya, pakiton to ka. Tanawa sa akong live, tanawa na sa mo live. Naghawid kong Biblia nga Hebro. Pamino sa, naghawid kong Biblia nga, Hindi makapakita sa naong niyo. dili magpakita, klaro na ko na diri. Na ako'y gihawiran nga Biblia, Hebrew and Greek Bible. Diri na ko nagibasa. Ang akong pangutana, kaning Hebrew and Greek Bible, kinsay nag-ingon nimo nga wala ni klaro? Oh. Ako gaingon. Ikaw ra di ay. Sunod din ako nang giingon. Ngano man? Basta ako tumagon sa nako imong istorya. Ngano nakaingon ko nga wala klaro unang una. Kay dili man mo makakuha og Katoliko diri sa ordinaryo nga gihubad gikan sa Greek nga original nga Greek yun. Gihimo og Bisaya, English. Naghimo mo Greek inyo ha diya. Nga gibutangan nyo Katoliko. Ano man kay dili mo makasiot og Katoliko diri. Okay. Di ba? Bro, Di man mo maka-insert og Katoliko diri. So bisan pa ang mga Greek nga Romano Katoliko nga naghimo dito og mga Greek nga pinulungan gikuha nila uban gibutangan og Katoliko. Wala problema bro, basta ang inyong Greek dia para sa inyo tinuod yun na kay inyo ako ng Greek. Pero ang tinuod nga Greek bro, nga gihubad og English ug Tagalog o Bisaya, na dire oh. okay. Bro, matod nimo. Kami na sa muna ingon ka nga asa mabasa nga ang inyong Greek nga Bible way nung dan try mo gibasa mo na. Nabasa di mo dia. Bro, ani bro, matod nimo ang tinuod nga Greek gihubad sa Bisaya ug in English. Karon bro, asa man bro. Sa uy paminaw sa ang ingon nimo ang Griego nga tinuod gihubad siya sa Bisaya ug in English. Karon katong gihubaran sa Bisaya ug in English nga Griego asam tong Biblia haron? Unsa din akong gihawidan di na nagigrigo og gikan sa asa na Di ba deklarasyon nimo ang original nga Griego gihubad sa Bisaya ug in English. So kanang imong gihawiran nga binisaya, di ba gikan mas Griego nga hubad? Asa man to nga Griego karon nga gihubaran anang mayong balita? Pwede nimong ipakita? Asa ang Griego? Ay, unsa man gid ang tema nato ani kan sa Bible o sa imong pagka sa pagka-Kristiyano bro, kay ngano man to prove nato, i-prove nato karon kung unsa ba yun nakasulat anang gitawag nato sa Griego diha sa buhat 9:31 kay matod nimo kani akong gihawiran na Biblia pike walay pulos imo ra gud pong rason kay di gud nimo madawat nga wala gud kay gibasihan sa nalag article nga nabasa nimo nga kon. So karon nang ingon nimo bro, kamo raman. Lagi sa sir. Ang ingon nimo ang original na Griego gihubaran anang Bisaya ug English. Karon ang pangutana, asa man tong Griego nga gihubaran anang Bisaya ug English? Kimo itong basahon? Unsa man? Ako sang bitaon o humanon sa lapanin ko kay para atong wala mahatag. Alright, wala matag. Okay bro. Ang atong pangutana bro, kaning ni ang sa San Mateo 16:18. Kani nga simbahan na gitukod ni sa paminaw sa unsa Mateo 16 kanina? Mateo 16:18 di ba gigamit na ko ni? Sige. Ang atong pangutana unsa man ni simbahan na kanina sa San Mateo 16:18? Kristiyano ba ni dili? Ayaw ko pabutubagal lagi ana nga wa may nakabutang diha bro. Katubag. Ayaw pa tambak. Katubag. Pabira sa ba? Kaya wala na ba una ha kay ako nang igitahon ka nako nga verse bro. Di ko ka katubag. Aksyon Katoliko. Dia bro. Gingarian kay mo may gutang si Disney kay garian ang gitukuran ang katungod si Kristo. Ang gitawag og Kristiyano kay Kristo gud ang leader ang Ginoo. So Kristiyano jud na sila. Lagi. Okay, alright. Sige. Dira ako sa pagutanong ka nako. Kay Kristiyano man na siya bro. Ikaw kamo ba nang simbahan na diya? Apil ba mo nga simbahan? Di ba matud ang tinako ganina? Tumaga sa ayo lagi po. Yes, mo lagi, kami lagi na, dili na kamo. Sige, kamo na. Consider na to kung kamo na. So, kinsa ang gisultian? Ha? Ang mga Katoliko. Kinsa ang gisultian?
Katoliko nang gusto yan ni atong gining gusto. Natural. Isa nang gusto yan. Natural. Kailan kita Ang gisultian ni sa ang gisultian ni Kristo nga ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit si San Pedro og kay gitagaan man sa mga yawi sa gingharian sa langit maunay nakapasanto papa ni San Pedro ug hantod karon ang simbahang pagsapaw ug hantod karon ang simbahang Katolik paminaw sa asa sapaw. Wa pagi ko nahuman pagbaton pag mayong pamatasan na unsa min taong kaoy. Amo ta ko santo papa, busa santitipe papa na po. Papamina sa ba sa akong explanation para makagits kag tarong kay diingon man ka na kami ba na yes ang gisultian na si San Pedro. Si San Pedro ang gitagaan sa mga yawe sa gingharian sa langit. Di lagi maminaw dayon ba? Paminaw sa para dili ka maitlog ba para makasinabot ta paminawa ang akong tubag para magets nimo di usan pagka-gets nimo sa kung punto magsapaw-sapaw maga sige bro ayos ha inani ba di ba nangutana man kag apel ba may anang gitukod ni Kristo o dili ang akong pang tubag apel unsa kinsay gisultian paminaw sa uy paminaw sa ba ikaw gasikag supak-supak yo ba kay ebidensya nga hatag Istoryahe. ayaw ang gingon kanang yaw mao na nakapasanto papa ayaw paminaw sa lama lagi ba para magkasinabot ayaw sa react dayon o pa mong kumahuman ayaw sa react dayon wa pa mong kumahuman so pahuman na sa kuha o pa mo na makadawat mong galing ka sa akong tubag og dili paminawa ko aron magkasinabot ta. Bro, kaya naman, paminasa ba? Naingon na yung ka nga, ang Yahweh, maningon na yung ka nga, ang Yahweh mo na nakapasantos santo papa, wa man kayo mabasa. Paminaw sa ba? Ayaw sa lagi react. Brad, natubag bang ko sa imong pangutana, ayaw sa react, ayaw sa paminaw sa ba? Dili sa dayon mo react ba? Ani ba? Kanang ni ang nangutana man gud ka ganina kung apil ba mi ana. Yes, wa mo ilabot anak, imura gahapon dumagali siguro man narehistro. Ang gisultian ana ni Kristo si San Pedro. Ya, ikaw Pedro, ay laging sabaw-sapaw ba? Sige, padayon. Ikaw Pedro, ibabaw ni ining bato, tukodon ko ang akong simbahan, ang akong iglesia. Bisan gani ang kamatayon, dili makabuntog ni ini. So kalon, pagkahuman niya sultian na, gisultian si San Pedro ha. Dili ikaw ha, dili ang imong gingon nga lahi, katong imong angin kag apidong lahi kay malahi kita ini ron. So, uman niya ni sulti ni San Pedro, niana dayon siya ni San Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Aboti pasabotan ng Yahweh, authorization ng iya sa Amplified Bible. Ayaw sa lagi sapo-sapo. Wapagi ko na human mo akso mo ikaw ba kay og mo explain mo kag imo kung sakit sa imong panumduman ayaw sa sapaw agwantahala sa Hindi, oy. Agwataw sa imong baka. agwantahala sa og nasakitan kas tubag ha kay dili pa man ni imong panahon sa pagsulti. Alright. So di abo ang gitagaan og mga Yahweh sa gingharian sa langit si San Pedro ingon ni Kristo nga ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Buot ipasabot sa Amplified Bible, and I will give you the keys, open and close parenthesis, authority. So dili na siya kanang gitawag na tog literal nga Yahweh ha kanang yabis balay, yabis sakyanan, authority na buot pasabot ana. So kay nakadawat man sa ana sa tanang mga apostol siya raman ang gitagaan ug mo na kong giingon nga mo na nakapahimo usad ni San Pedro nga Santo Papa ug kanang yawihana napasa na human namatay si San Pedro napasa na sa mga sumusunod so ayaw sa laging sapaw ayaw sa sapaw ba wa sir wala man kay buot sir pasensya sa termino ha sir wala jud kay buot ka storya sir ayaw lagi igiit na nga mo na nakapasa to papa kay wala si Kristo sir ingon na ano magisgot nang galing paminaw sa ba ako lang nang giklaro ba ug nganong naa si San Pedro ana ug unsay nakapasan to papa niya kay ang atong isgotan is Kristiyano man
So, kung nasakitan ka sa tubag, ayaw sa sapam. Wala mong kagway buot, anong kalakingan noon. Nakapahimo nga negro ni Pablo, buto po ka. Ay, sir, ayaw sa nagisgutin ng usan na negro ba na San Pablo dili, kadili man na isyo dire. Ay, paminaw sa ba? Ang pagka-negro ni San Pedro o ni San Pablo, kesa sa mga apostoles ni mong negro dia, dili na mo'y basihan nga ikaw, di nakakrisano kay negro ka. Di na mo'y basihan. So, mo niya akong giprob nga nakadawat man siya. Sir, unsa man mo ha, sir? Unsa man pagkamatuoran nimo o supak-supak ko jugas Katoliko? Kaya dili man ka maminaw god. Alagi paminawa lang akong tubag ha. Sige paminawa. Ani ba? Sa Biblia, so maunay nakapag-Kristiyano sa simbahang Katoliko kay si Kristo mo ay nagtukod ana. Unya ang kanang mga yawe sa gingarian sa langit gibilin man na gihatag man na niya San Pedro. Mao bitaw nang hinungdan ngano ang simbahang Katoliko na ay Santo Papa. Tungod ana kay pag itong namatay si San Pedro, ang mga yawi na wala na ingon na namatay bilin ng Pedro, gihatag na iyahang sumusunod. Kaysa mo itong sunod niya si St. Linus hangtod nga niabot karon nga naami Pope Francis o Pope Leo XIV. So mo na usa nga nami mga apostolic succession line up gikan pa na ni Kristo. So pag ingon nimo ang Katoliko Kristiyano ba? Yes, of course. Kung magsupak-supak ka, hatagi kong standard references o basal sita sa Biblia nga ang Katoliko dili Kristiyanos pero makapatas ka niya. Aksyon Katoliko! Sige, tagaay kong sita sa Biblia. Mana ba ka? Mana ka wala pa? Sige ha. Base sa imong giingon ganina ha, ibalik ta po nako ha kay basi ang imo nga magod mo tuloy-tuloy ra kay imo ha diha kay unsay mo nadunggan sa imong mga leader mo pud mo isulti. So dili po na nadunggan sa imong pastoy mo ato nga man nga mao sige ng Kristo. So ang imong giingon diha sa Mateo 16:18-19 balik ra po ta diha. Ang giingon diha ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. So, nabasa ba din mo diya nga gingharian ang giingon nga gitukol sa iglesia? Igatukuron ko ang akong iglesia, si Kristo Hari. Ha? So, ang iyang gitukol day, naay mga yawe. Unsa nga yawe? Sa gingharian. Mao gani nga naay gingharian sa Dios gani. Nya mo ingon na noong ko nga ang gibutang diya Romano Katoliko day na maoy nakapasanto papa. Ano naabot na makasanto papa? Ha? Nga ang authority, but pasabot naasay authority kay pagmensahe, pagpaabri sa langit katong ikapulo, kay di na mo ganahan na. Then naasay authority pagbautismo nga mudaog ang espiritu. Mula siya dili na siya makapasanto papa. Ayaw paglinya na ng Santo Papa diningon ka pagkamatay ni Pedro na anday pup diya nga mga pupop ang nakabutang sa Biblia Efeso 4:11 si Pablo gaingon paghuman sa apostoles na propeta paghuman sa propeta ebangelista pastor dayon magtutudlo wala may giingon niya nga paghuman niya mga pare na pod nga Santo Papa na pod ayaw lagi ilinya ng imong linya nga dili linya sa tong mga Kristiyano nga tinuod Kristiyano. Sige mangutana ko be Paminaw sa unyar na sa maghimo mag-imuhang istorya dayon lagi. Ikaw ram nagayong mag istorya imuhang kaugalingon. Paminaw sa kay ang imo ra bang istorya dili jud mahom sa Biblia. Ang akong istorya na sa Biblia. So moingon gani ka nga moingon nga pagkamatay ni Pedro na ay imong mga pupupop dako ng sayop kay pagkamatay ni Pedro o di Apostol Pablo nga mga propeta mga apostoles na ay mga ebangelista, na ay propeta, na ay pastor, na ay ebangelista, na ay ibang tutudlo. So wala gyud na linya di bisan pagkapila na matay si Pablo, ang Yahweh di gyud na maabot sa inyong pop. Ngano man na may sunod nga mga propeta na ay ebangelista, na ay pastor. Muna karon ang Yahweh sa gingharian, no? Naa dere. Ngano man mabasa man sa Biblia nga gingharian ang gitukod niya. Ayaw i-prove niya ang mga pop niya. Bro, kay wala man kay mabasa diya nga pagsunod ni gisulat ni Apostol Pablo nga naay mo sunod nga mga kuan no di ba muna siya nga ang bisag si Apostol Pedro wala gani dili siya makikatubang sa mga dili Hudyo kung wala siya gipagtagaag panan-awon mga hayop nga mga tao dito nga gilimpyuhan na diay giadto siya kang Cesar nga Romano nya mahimo na siya pare sa inyo ang Katoliko na nihabag naman nga bro takataka ang mga istorya bro no so bisag siya gani
ang mga Hudyo na balaod ingon sa sito sa tubangon sa buhat Jes 1 paingon sa ubos nga di kabalo mo sa amo ang pagtulunan nga mga Hudyo bawal mi mo adto sa mga hintil nya maingon na nang nga nahimo na pare sa Romano na unsa naman taong asa makagikad na tuo man kanimo leader mo diha nga ingon ana. So pag abot ito ningon din siya nga kasabot na ko karon nga dili din ako isipon nga mahugaw si Bisan Kinsa kay akatong mga hayop nagrepresentar to sa mga tao nga malalahi nga hayop lailahi nga batasan sa tao. So ningon si Pablo ay mao din yang gihatag nga pranawon sa ko nga mga hayop nga naay panapton. No? So dito gaminsay siya. Di ba? Lailahi nga lugar. Sige bro, mangutana ko be. Kunyara pangutana. Mahadlok pangutana. Lami kayo ka. Ano man na to? Ano na rin ko eh. Ako pag yung gitubag, ikaw bro, kay mo ambak, manggugka basta malupong na rin itong istorya. So, ina ni bro, ako sa pag-take bro, nga maingon ka nga, ang Yahweh, mo na yung nakapasanto papa, wa gyud gaingon si Kristo na. Bistag si Pedro, si Pablo, wa siya gaingon na nga makapasanto papa na. Ano naman, ang sunod sa Yahweh, pastor o nga ibang lista na mo tutudlo mo na mo hawid kay mo rin gasa sa Ginoo, ang gasa sa Ginoo apostoles, so kita ag Yahweh. Pagkasunod sa apostoles ay propeta kita ag Yahweh. So pagkahuman sa propeta ebangelista, Father Lahi, mo to siya ebangelista sa atong kasaysayan. Sunod pastor lahi. Karon magtutudlo lahi na adiri ang Yahweh. Kay mo man nakabuto sa Biblia, wala man nakabuto na ipop dia bro, kay motuo ka nang mga ito mga pupop kay nauna sa nga reliyon, una jud sa reliyon. Pero ang reliyon nga tinuod bro, ang pinakauna nga tungod reliyon Katoliko. Wala tayo question na. Pero ang pinakauna nga pagtulon ang nagitukod sa bugtong buhis ang mga sa Kristo dito pa sa tanaman ni Eden, sa tanaman sa Eden. Nga ang gingharian sa Dios dito pa naghari na si Kristo daan ang Dios dito nghari daan ka iba mun ang gingharian sa Dios naa dito sa tanaman sa Eden pa lang dili relihiyon muna wala tay question na bro ang pinakaunang naghataw gimo relihiyon Katoliko why problema muna sa tungod sa relihiyon na bulag ang mga tao nananggan ang relihiyon wala na nakabalo sa gingharian sa Dios muna ang among purpose bro mabalik mo sa gingharian sa Dios. So bro, mangutana ko ba? Mangutana ko ba? Kaning gingon nimo nga ang unang natukod nga relihiyon wa kay sopa Katoliko tinuod ni. Amen. Alright. So, di na ako nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Kang gitukod ni Kristo na una dito pa sa naman sa Eden. Si Adan si iba pa ang pinakauna niyang katawan nga nagsimba at tubangan sa Ginoo nga ayang mga anak. Okay. So bro, amina sabi mo na. Bro, ayun na bro, paon man na bro. So ni amin ko bro, di ba? Na ang pinakauna nga nagtukod ng reliyon Katoliko, ni amin ko, amen nili. Sige, go. Amen. So ako na po yung mutanan ng bro. No, sayo kay ako pa ning gusto na ning imong giingon nga Katoliko. Alright bro, pag ingon nimo bro nga Katoliko mo ay unang gitukod nga relihiyon, wala kay sopak, ang akong pangutana, ako sa ning i-cross-examine ning imong giingon. Ang akong pangutana, kinsa may nagtukod aning Katoliko nga unang natukod? So, kana siya nga pagtukod bro, naama na sa inyo ang referensya diya bro. Wala di ka kabalog kinsa ang pinakaunang gatukod ana nga, di ba? So, dapat na ko na ipamutan na sa imo ha. No bro, di ba ningon ka wala kay sopak nga ang Katoliko moong unang relihiyon nga natukod. Ingon pagi kag amin. Ang pangutana na kumao kay imo man jud ning giuyonan. Base sa imong pag-uyon nga Katoliko may unang natukod. Ang pangutana, kining unang natukod nga relihiyong Katoliko kinsang tawhana ang nagtukod ani nga unang relihiyon mo dinhi? So, unsa man bro, pakitaon sa nako sa inyong history ninyo. Ayaw nang kanang kay ang example bro, kung Katoliko ko bro, ako jud kang pangutan, ako jud kang tubagon kung kinsang nagtukod ana. Di ba? Pangutan lang sa kay kayong pangutan na po na pan maka kung sakon pa na joking makasi wala na bro dili na joking bro ikaw man na joking sa tinuod ani bro bro ako na po da. So ang akong pangutana ba kay giuyonan naman nimo nga ang Katoliko jud ang unang relihiyong natukod. So base aning relihiyon nga natukod nga una, kinsa ang tao nga nagtukod aning unang relihiyon nga imong giuyonan? So kaning imong giingon lagi bro
Gusto ba ka bro na ako sa i-search diya sa inyong relihiyon kung kinsa to ang pinakauna nga Roma nga tao nga kaliwat sa Roma nga dugo sa Roma nga gatukod ang Romano Katoliko. I-search. Paguman, i-search ako na ha. I-search. Karon, bro. Paguman bro. Ako na pod. Kadi ako pangutanan nimo. I-search sa kadali lang. I-search sa. Langita ra siguro kag pamagi bro no. No. Nag-uyo na ka nga ang unang relihiyong natukod Katoliko. Pangutana, kaning imong gayunan nga Katoliko nga natukod kinsang tawhanang nagtukod aning relihiyon nga unang relihiyong natukod kining Katoliko. Sige. Wala makugakir ana inyo Katoliko ninyo kinsa. No, dapat makabalo ka kay niuyon ka so responsable nimo nga may bal-an nimo karon kinsa may founder aning unang relihiyong natukod. Kay kung may imong kag si Kristo bro, bisag usa ka tuldok o I-search. Ayaw nang magagat ka na ako nga ako'y gaingon. Natural, lumaingon kung si Kristo di man juga mo to. I-research na. Sige, para Ako na ko i-research bro sa inyong history o sa Biblia. No. Kung may sa Biblia, wala ko makita. Kay kung may kog sa history ninyo, nadyo kayo makita. Di ba ni uyon naman ka nga ang Katoliko jud ay bro, di ba ni uyon naman jud ka nga ang Katoliko jud ay may pinakaunang relihiyon nga natukod. Ang akong pangutana, kaning unang natukod nga relihiyon nga imong giuyunan, kinsang tawhana nagtukod ana o kanus ana natukod. Para mawala lang nga. So, inani So, manan ako. Ako lang ang kitubag. Magtutudlo man ka, dapat tudloan minimo. Ano unsa man nga di man makatudlo ni. Nag-claim ka magtutudlo ka, makatudlo ba ka nako karon kinsang tawhana nagtukod anang giuyunan nimong unang relihiyong natukod? Bro, pag title pa lang nga Romano, bro, pasabot ang kaliwat sa Roma. No. Wa ko mangutanag unsa nang kaliwat, kinsa ang kaliwat na. Ang akong pangutana, di ba, magtutudlo kay claim nimo sa kuha karon. Magtutudlo ko, bro. Tudloy ko nako kinsa nagtukod anang unang relihiyon nga natukod. Amen. Ang ako itudlo si mo, biblical. Di ko magtudlo ang inyong history. Wala ko mga, bro, dili ni pangutana ko biblical ba na. Kinsang tawhana imong ikatudlo nako karon nga nagtukod anang unang relihiyon nga imong giuyunan. Unsa man ning magtutudlo nga na may quotes? Biblical imong Katoliko ba? Imong katawanan bro. Ang napagtugod sa Katoliko Ang magtutudlo na quotes. Bro, wala ko nangutana bro kung biblical ba na. Ang akong pangutana, makatudlo ba ka? O kinsang tawhana, magtutudlo ko ka. Ikaw gaingon ako nga magtutudlo ka. Makatudlo ba ka nako o kinsang tawhana karon ang nagtukod aning unang relihiyon nga niingon kag uyon kang Katoliko na. Wala ko man ka. Makatudlo ka dili. Gusto ka bro. Naunsa man yung magtutudlo ang di man katugan. Kaya kung ka biblical, do man sa Biblia bro. Pero wala ko mangutanag naaban na sa Biblia, naaban na sa history, historically ba na, biblically ba na speaking, wala ko mangutana ana. Ang ako makatudlo ba kag kinsang tawhana? Yes or no lang. Naunsa man yung magtutudlo nga di man katudlo. Roman Katoliko. Di ba? Tudlo imi og kinsang tawhana, magtutudlo magkakanya. Naman lagi kay coach just kilid. Bako o yun hinungdan yun na ngarong tagaan pa man ako ng type. So gitagaan ko ng type. No. Unsa man yung magtutudlo ang anay mangutana mingon maghinungdan. Sa history bro. Diba sa history ninyo nakabutang diri Katoliko. Bro, wala ko mangutana og history ba na mabasa asa sa Biblia ba nabasa history. Ang ako ba makatudlo ba kanako ka magtutudlo ka. Makatudlo ba kanako karon ako ha kintahaya wala jud koy alamag butang talang brad wa koy alamag brad magtutudlo ka sige. Makatudlo ba kanako kaning imong giuyunan nga Katoliko jud ay amen ang unang natukod nga reliyon. Makatudlo kanako kinsang natukod.
sa ato pa bro, example tagaan ka na ko og kang tubag na para dili na gawag sibik balik ka kay para mawala to imo mga istorya uban nga naitlog na ka bro ha. So kung dili na punta kay lahi na po Kristiyano katukod mo punta. No, isa. Makatudlo ba ka nako karon? Sayang ni mo pagka magtutudlo na di ka katudlo. Ay. Agoy. Diba? So ang gatukod sa Katoliko bro, sa Biblia wala mabasa. Ay bro, wala jud ko mangutanag na aban nas Biblia mabasa. Wa po ko mangutanag na aban nas history mabasa. Magtutudlo man ka. Di ba? I-claim nimo ganina magtutudlo ka. Makatudlo ba ka nako nga kaning imong giuyonan nga Katolikong tinuod nga unang natukod? Kinsay nagtukod ana? Makatudlo ka? Yes. Makatudlo jud ko nung una. Ako ito bago na paminaw po daw sa na Sige daw, sige. Kinsa man tawana? Unang-una sa Biblia, ang gatukod sa Katoliko, unang-una sa Biblia, walay babasa sa Biblia. Ikaduha, natubag na ko, ang gatukod sa Katoliko, in history, mao na inyong gi-claim nga si Kristo. Inyo nga gi-claim, di ba? Bro, wala ko mangutanag asa sa history ba nabas Biblia wala. Makatudlo ba ka nako karon kung kinsay original ayaw nang iyo basin ninyo, basin ni kuan. Ayaw pagagad namo. Tayog mo gagad ka namo, natural maingon jud si Kristo. Okay karon magtutudlo man jud ka. Kinsay original founder aning relihiyon imong giuyon ng Katoliko nga una natukod? So, but pasabot di ay dili ka mo dawat akong gi-answer sa mo Diba? Sumot pa sa dili ka mo dawat akong gi-answer sa mo. Bro, wala. Una, dito ma-prove. Wala ko mangutanag maproba na nimo sa Biblia, maproba na nimo sa history din. Ayaw pud ka pag ingon nga basin ninyo bro. Ayaw pag agad namo kay kami imong agdon, natural maingon jud si Kristo. Alright. Sige, magtutudlo mga ka. Tudlo ime og kinsang tawhanang original founder anang niang imong giuyonan. Ang pangutan-on ka na ko bro. Nagkakaka naman eh. Ano bilang imo makaya madawat. Ala kong kumagbalik imong pangutan sa ang tukod. Unang-una, tubagon ka na ko ang pinakauna nga nagtukod sa Katoliko sa Biblia way mabasa. Ay bro, wala jud ko mangutana og kanabang katukod sa Katoliko na aban sa Biblia mabasa. Ikaduha na ko tubagon niya na announce na nangutana ka wala kay magtutudlong di ka malong tudlo. Bro, ang imong mga premium ko ba bro? Galit kay kadto di ba? Pagtagad lang. Pag-uman. Ikaduha bro, ang Katoliko bro, wala mo nag-specific og tao nga nagtukod ana. Di ba? Wala kay mabasa sa inyo ang history diya bro, di ba? Kay ang inyong history diya katong tao nga gatukod kuno yana, iyang giingon nga si Kristo. Di ba? Tubag na ko wala. Bro, ang inyong gi-claim diya, paminaw sa inausal man. Matubag ko dili. Or nahadlok lang kang istorya ko ang istorya bro. Estobag bro. Di ba? So dire na. Paguman. So honest, bro, honest nga tubag kasi yung founder. Honest nga tubag bro. Kana kung giingon si mo, ang pinaka-honest nga tubag sa Biblia, way mabasa nga si Kristo. No, wala ko mangutanag na aba na mabasa asa sa history badaw. Honest nga tubag kinsa man jud? Sa ato pa bro, kung mutubag ko nimo, mangita ko asa daw ko mangita nga tubag. Wala bro, wala ko mangutana nimo asa ba na nimo nabasa, na ba na sa history, na ba na sa Biblia? Honest nga tubag kinsa man jud? Unsa din atong sharing ni bro, dili sa Biblia o sa referensya ninyo. Asa mo din bro? Lagawa pa man ko mangutana, wala pa man ko mangutana. Wala pa man ko mangutana nimo asa nimo nagibasa. Ang ako lang makatudlo baka na kung kinsay founder ana. Ingkag ko, sige daw kinsa daw founder. Bro, ang gisugo sa akong pagkamagtudlo bro, pilagi sa Biblia. Mo nandi ko makatudlo sa imo ang sige, biyaan na to na kay way matag. Alright, are ta bro. Okay, magtutudlo man ka, biyaan na to na isura kay di maugmaan tani, di gyapon ka kataga na. Alright, so bro. Base sa imong pagkamagtutudlo ningon ka nga ang gisugo sa imong pagkamagtutudlo, ang gisugo nimo is Biblia ra jud. Karon unsay sitas mabasa sa Biblia si Adan ug si Eva nagsabat? Nari kay mabasa na bro. Ay, ikaw gaingon nga si Adan o si Eva, apil ang mga anak nagsimba. Arat, pangutanan ako. Unsa may sitas mabasa sa Biblia nga si Adan o si Eva nagsabat?
Kinsa may unsa man sa buka lang filosofi o Dili na ikaw, di ba? Ingon ka ganina nga si Adan o si Ibag yung mga anak ni Simbas Ginoo. Karon ang pangutana. Kay mindset man na sa inyo ha nga basta magsimba Ginoo Sabado jud. Alright. Unsa may sitas mabasa sa Biblia nga si Adan o si Iba gasabat? Nagsaba? Oh. Ngano bro, ngano unsa na nga Ka- anong napod. na man imong pagkakala bro nga wala man gina sa Biblia nagsaba giingon na bro. Unsa man gibastos nimo si Adan si Iba na bro? Di ani man gud ka ganina nga. Brad, paminaw ha para magkasinabot ha. Di ba niingon ka nga ang imong pagka magtutudlo Bro, dili man na pang Ginoo na imong gipang istorya bro. Ngano man? sa dili pang Ginoo sa yawa. Pataka ram. Ang yawa na bro. Ngano man? Pamina sa ba? Ha? Ang yawa bro. Agas ba may nabot ka kasabat? Walang na kami kag gitanjak bro. Di ba? So, yung insulto nimo ang balaang katawa sa putol sa pinakaunang tao. Di ara bro. Bro, sa Biblia na ang katauhan na anak ni Adan ug ni Iba mo'y nagsimba sa Ginoo pinakaunang nagsimba natay mabasa. Ay di So, bro. kung mayon ka bro na ang pinakauna nga reliyon kamo yun pero ang pinakauna Isa- ng isa- simba isa- isa- ito pa sa naman Ani ba? Katoliko dito bro. Ang imong giingon ka ganina nga ang imong giingon ka ganina nga ang ikaw ang imong pagka magtutudlo Oh. Biblia ang imong gibasihan. Oh, paminaw sa ba? Biblia ang imong gibasihan. Karon, Naglikay ba ka na? nilikay man kang Adan og ni Iba, paminaw sa Katoliko dahil nilikay man ka ni Adan og ni Iba, paminaw sa de are. mga tao na kumakas. Ani paminaw ani ba? Oh. No sa maning mga magtutudlo nga wa may matugan. Are, de- Dalikay na bro. Sa kadin lang. Karon kay ang imong pagka magtutudlo base man dahil sa Biblia, abiyaan na to ni Adan og Iba. Karon ang akong pangutana ni paminaw sa ang akong pangutana simple lang. na bro. Uy, simple lang. Ang akong pangutana mauni. Oy, ang akong pangutana mauni. Biblia. O lagi wala history, Biblia ta. Unsay sitas mabasa sa Biblia? Paminaw kay imo man ni deklarasyon ganina nga si ang katong anak ni Iba og ni Adan nagsimba sa Dios. Dili maminaw ka. Lagi. Istorya mo. Paminaw sa himo god. Dili. Di ba ang ingon nimo ganina nga ang anak ni Adan og ni Iba gasimba sa Dios. Karon, dihang gipatay si Cain ni Abel. Dihang gipatay si Abel ni Cain. Ang akong pangutana, diing sitas mabasa sa Biblia nga si Cain nagsabat. Sabak. Bro, mahi. Di kahatag. Doon ako na bro, hindi ka nag-focus sa sabak. Di mahat. Sabak lugar ba? No, sabak. Gisakyan ako ng imong sabat kay ngano man, di ba? Ang imong deklarasyon kaganina god, di ba? Nigamit man ta ganinag mga di ba? Iba uyon ka nga ang simbahang Katoliko. Bro, Pamina sa ba? So, pamina sa ako na po, ikaw raman piminti bro, kaya mo naman yung kay gitaguan siguro nga di mo dapat tubagon siguro. ang ingon nimo ganina nga ang kaning gatukod sa Katoliko wala mabasa sa Biblia. Kaya ang imong pagka magtutudlo nakabase ka sa Biblia. O karon deklarasyon man jud na nimo ganina bro. Deklarasyon man jud na nimo ganina nga ay pamina sa Dan, di ba? Aminan na lang god. Kaya ang pinakaunang yun ng tukod ng reliyon Katoliko. Pero ang pinakaunang nga nagsimba sa Ginoo da pa sa tanaman ni Eden. Okay. Sa Eden o si Iba ngayang pamilya. unsa may Man bro, nakapay sa ako na po bro kay murag galikay jud ka ba? dili ikaw ram nagalikay. Galikay. Di ba ang ingon nimo nga ang importante ganina gisakyan ako nimo sabat eh. Kung tubag bro. Ang akong tubag bro, di nimo dawaton. Nga ang akong tubag tukod gitubag ka nako. Sa Biblia way mabasa nga Kristo gatukod anang relihiyon nga dili maayo. Sa ikaduha sa referensya mabasa diya nga si Kristo ang nagtukod kay inyo nang referensya way problema na. Biyahan na to na bro. Biyahan na to ng isuha bro. Biyahan na to ng isuha. Ang imong giingon karon na ikaw magtutudlo, ang imong pagka magtutudlo nakabase sa Biblia. Alright. Basahi ko og sita sa Biblia. Basahi ko og sita sa Biblia nga si Adan og si Iba ug ang iyang tibuok pamilya ni simba sa Dios. Sige. So tagaan nga ko gan verse bro nga
ang naunang simba dito. Bro, hatagi kog verse, tudlo, makatudlo ba ka na kog sitas karon sa Biblia? Magtutudlo ka. Makahatag ba kag makatudlo ba ka na kog sitas sa Biblia karon nga si Adan ug si Eva ug ang iyang pamilya nagsimba sa Dios? Kaya charges sabi kay murag di na makuha ng spot. Wa. Ang pinakauna nga nagsimba, siyempre pamilya gid alaalang Tagay kog sitas ba, bro? Ako mangutan nagsay unang nagsimba. Hatagi kog sitas. Ano? Relax lang no. So, ito mo. Paguman ako bro. Paguman mo at Way mahatag. Basin mo takas ko bro. Ayun sa basta na bro. Ako mo tumbak ko. Hindi ka ibo kay maghimi mo kag nahimog sa to papa. Way mahatag. Wala nakikita. Basta ko ito kayo. Ano nila? Ano nila? Basaha ko no, si Adan ug si Eva laki pang iyang panimalay nagsimba sa Dios. Tibok mo. Maghimo. Ang Ikaw na mahayag ana nga si Adan ug si Eva ug ang iyang tibuok pamilya nagsimba sa Dios. Karon, unsay sitas mabasa sa Biblia imong matudlo nako karon nga nagsimba sila sa Dios? Pildi na bro, kanang sabaan bitaw bro. Pildi may tawag na bro. Ay mahatag. So masala ko So si Adan nakigilawas og balik siya ang asawa sa pagkamatay ni ani Abel. Ay naabot na may pagigilawas. Si Seth nakaanak ni Enos. O dito nagsugod ang pagsimba sa Ginoo. So kinsang mapamilya Bro. Di ba? Nay nabasa. Ang akong pangutana ba, asa mabasa, di ba? Anak man to ni Adan ug ni Eva si Cain ug si Abel. Ayaw na nagigilawasan ni Seth kay ulahin naman na. Kato yung pinakauna yun. Di ba? Nga ang na-record, di ba? Na-record sa Biblia is si Adan, si Eva, dayon si Cain ug si Abel. Wapay patay na itabo ato. Alright ha? Wapag ipatay si wala pag ipatay si Abel ni Cain. Ang akong pangutana bro, diing sitas mabasa sa Biblia nga si Adan ug si Eva ug kinis Cain ug si Abel kasimbas Ginoo. Allah. Ayaw lagi paghimo og way mahatag. Ayaw pagdugang no. Way mahatag. Ang pamilya ni Adan. Ito pamilya ni Adan. Kita ka pamilya ni Adan? Sa panahon nga namatay si Abel, si Cain, no, gipatay niya si Abel, no, nakaanak siya og bag-ong anak si Adan. Pagmuman dito rin nagsugod sa iyang ikatulong nga anak nga apo na niya, dito na nagsugod ang pasimba. So ayaw paghimo bro, nga maghimo ka nga asa mabasa nga si Cain, si Abel na wala may mabasa sa Biblia bro, di ba? So ayaw pag kaya man mahilig lang ka mo manghimo og istorya. Di ba? Okay, bro. Mahilig ka bro, maulaw biya na sa live nimo bro. Way mahatag, magtutudlong way mahatag. Kakak man ka bro, tawag ka na bro, gano'n man. Maghimo ka sabi, wala ba mabasa kami, maghimo ko ano asa mabasa nga mo na, wala ka bro. Okay, laing pangutana bro. Laing pangutana. Sige laing pangutana. Sa ganina ra ka katong pamahayag nimo ba akong gi pangutana bro. Sige, pangutana na. Bro, no? Pangutana na. Adlok ba ka ako'y mangutana? Pangutana na. Kaya tanan nimo pangutana akong gitubag. So ako na po din ang Sa mangutana tubag, nimo. ginatag. Dalay ko ng buto ba Diyos? Samahan nga mga sesto. So, ako pangutana nimo, katubag yung gane kay imo mamay. Unsang tuiga natukod ang Romano Katoliko nga reliyon? Unsang tuiga? Trying 4th century. Unsang nga si Apili po. 33 AD natukod ang simbahan. 33 AD. Unsa? Aksyon Katoliko! Bungol ba dayon? Unsa ibot pasabutan ng ED? Unya ra, wala pa ganang hubog pagkana. Unsa ibot pasabutan ng ED? Anno Domini sa Latin. Sa in English pa na Year of the Lord. Gusto kang kumplituhon bagid na ko na ang naghatag termino ana si Dionysius Exiguus, munghi sa Katoliko. Sige. Year of the Lord. Kinsa nga Lord? Lord si Jesus Christ, the Savior and my God.
Oh, sige. Yes. So, Ah! Yes! Tagay na humot. Yes na ka, okay na, sir. Case close na to. O, sige. Ako na humot na paano. So, kasugod pag ganito. Bro, ani ba? Ani bro ha? Ani ha? Nangutana ka kanus ang tuiga na tukod ang simbahang Katoliko. Ningon ko nga first century. Ningon ko nga unsa man yung tuiga exact. Ingon ko nga 33 AD. Ingon dayon ka nga unsa man ang AD? Year of the Lord. Okay, ingutana ko nimo nga sa pamilya sa nangutana pa ka nga kinsa man ang Lord. Ningon pug ko nga si Jesus Christ Savior, oh my God. Ingon ka yes. Adiwa na si case close na ta man na. Aksyon Katoliko! Niyes na pa. Naunsa day kang Ano hindi, Year of the Lord. Ano, dominate? Year of the Lord. Oh. Yung ko si Kristo, ayun kay Kristo, yes. Oh. Ni wala ko na ingon nga, yes, si Kristo ka to. Ayaw paghimo na. Ikaw bro, mawagit ka na. ito yung sabi na. Ayun, sa papaw. So, paguman bro, ide, but pasabot, katuigan nga buhi pa si Kristo. Oh. Mo na ipagtukod sa, mo diyan nagsugod ang Katoliko. So, buot pasabot bro, therefore kung tanon na kanako bro so, kanus nagsugod ang pagsimba sa tinuod nga pagsimba sa Ginoo sa ide o dito sa tanaman sa Eden. Okay, kung magsugod tag pagsimba sa Ginoo, mayngon ka nga sa creation, of course, watay problema na. Pero ang atong gibasihan man, ang pagtukod man sa simbahan, di man ang pagsimba, kalayo naman kas tinuod eh. So, naunso na Kristiyano rin na abot sa kabukambak. Kristiyano ang atong gihisgutan din, na moambak ka og Old Testament, kaya pa may Kristiyano ana. Unsa di ka? Aksyon Katoliko! Wala man ko naghisgot kayo. Ang imo daghan na makagtima nga gipanghimo nato bro tungod kay malukong ka sa isa naingon ka Pablo Si na Pablo, Romano, nagisgot ra tag Kristiyano. So unsa man ang kuhaon naman nimo ng pagsimba sa Old Testament, wa pa may Kristiyano sa una dia. Yabag na. Kami na. Sa naman taong ka. Ay, wala Pas mo man niya itong higo. Daglikay ka bro. Parang tinuod bro, daglikay ka bro nga mutingog ko o sa ba? Sige na yung mga tanan. Next question. Next question. Basta pildi na Next question. Next question. Di ba? So, padayon ko dili. Next question. Padayon ko dili. Next question. Next question. So, hindi ba na pwede man-next nga pag hindi mo natubag? Ano to bag na ko? Next question. Next question, hadlok. Sinadlok. So, ang unang pagsimba ni amin ka nga dito sa unang creation time ni Adan o ni Eva. Amen? Nito o ba ka? Amen ka. Sakyan ka na ko. So, dito na pamahagi bro paminaw sa announce naman So, buot pasabot bro, katong nga klase nga pagsimba, pag abot nga nagpakatao sa Ginoong Kristo, pila naman to ka 100, unsa na katong nga pila ka tuiga nga ang labay ka bro, 1,000 years kanang 100 ba? Pag abot nga nagpakatao sa Kristo, nitungha na dayon ang Katoliko. Di ba? Nitungha ang Katoliko. Then mo ingon din mo nga pinakauna nga nagtukod reliyon ang Katoliko, mauna nga wa ko'y question wala ko'y tutol nga ang relihiyon ninyo kamo ang unang nagtukod. Kaya naman makita po nimo ang pamaagi sa creation o sa inyong pamaagi dili magkanimao. Ako na po yung mga tana bro. Paminaw sa makita na human muna nga ang pamaagi ni Kristo, paminaw sa muna ang pamaagi ni Kristo gikan pa sa tanaman sa Eden hangtod siyang pagpakatao hangtod na lang karon ang Katoliko nga simbahan wa gyud na tuhog bisag usa na pamaagi sa Ginoo. Alright bro, ako na sa imong utana bro. Ingon ka nga naa sa inyo haning ingon ka paumanas ako unya na paumanas ako sa pagsapaw kay ang yawa ra daw ning sapaw. So di ba munang nakita ni mo da bro kung unsay gidili di sa Biblia maoy gitugot sa Katoliko ug ang gitugot sa Biblia maoy gidili sa Katoliko kay makita nimo nga ang creation time nga pagsimba hangtod sa nga nagpakatawo si Kristo wala sininaog daw aron pagwala atong mga pamaagi dito gikan pa sa tanaman sa Eden hangtod ni Adan ni Abraham ni Isaac hangtod ni Noe hangtod ni Abraham Isaac Jacob propeta Moises hangtod sa nagpakatawo siya wa daw to na usab. Muna nga ang nag-usab dayon anak pamaagi kamo na nga Katoliko kay nagtukod man mo relihiyon. Alright bro, mangutana na sad ko nimo bro. Ari bro. Ang ingon nimo ganina naa sa inyo ang authorization, authority
Ha? Alright. Hindi na, Di na. Wasa pa kaya wala. Naganahan mong ta. Ikaw ra yun ako patiwas sa ako. Kaya ang mga naminaw ro ba ni mo bro kay idol ba kanila kay naminaw gud sa imo. Ana ba ko live ba basagan ngayon bay magtutudo lahi. Sus. Pwede mo follow kana dito basagan ngayon. Ayaw mo follow Katoliko, adyo mo follow. So ina na bro, unsa man bro kanang o yun baka sa kong isulting sa to kay biblical man. Ayaw wala ko na ingon dito nga mao na nakapasanto papa nga wala sa Biblia, wala na line up. Wala pa na linya sa Biblia. Ayaw paghimo og ina. So ang akong giingon muna nga pag-abot sa relihiyon, Katoliko jud na. Pero pag-abot sa tinuod na pagsimba sa adan og iba pala nga pagsimba. Muna niingon sa Mateo 25:34 og dawata, no? Umari ka mong gipanalanginan samahan og dawata ang gingharian nga giandam kanyo sukad pa sa pagbuot sa kalibutan. Kani among pagtulunan bro, gingharian dito pa sa tanaman sa Eden. Dito din natukod. Kita ka tukod din si Kristo mismo kasi ang Dios sa sinugdan, Dios sa katapusan. Muna mayong si Kristo ang natukod ang Katoliko bro. Tataw bro, nga wa jud kay mabasa sa Biblia. Okay. Muna So bro, sinugdanan pa lang sa kalibutan bro, dito ang gingharian. Nakay mabasa. Di ba? Maitan ako ang akong galingon pag bilang. Ano na bro, mga tanan na lang ko nimo bro. Mga tanan ko nimo bro. Wala di, mga on opinion naman na nimo bro. Wala on opinion. Wala bro, katapusan na sa kalibutan. On opinion naman na nimo. Sa mga tanan ko bro. Ustoy, mga tanan ko ba? Hoy, mga tanan ko ba? Ani. Ingon ka nga naa sa inyo ang authorization. Yes. Si Pedro namatay siya. Ingos Kristo. Lain na ang magbako sa imong katungdanan. Karon. Ang pangutana kay niaman dire sa Biblia sa buhat 1 nga naauntay mo puli sa iyang katungdanan bishopric sa gitawag nato og King James version nga Biblia. Kay kabalor ba ko magbakos bro? Di ra ba na katungdanan. Kaning authorization nga naa ni San Pedro. Paminaw sa wa pa ko mangutanan una maga. Kaning authorization nga naa ni San Pedro pagkamatay ni San Pedro kinsa may gibilinan niya aning tao? Ano man mananakaw ako na pod. Tubagga kinsang tawhana gibilinan niya ani? Sa Biblia bro, wala siya gi-mention. Wala ko mangutanag na aba sa Biblia gi-mention. Kinsang tawhana, tao. Kinsang tawhana? Magtutudlo ka, nga di ka katudlo na mo kinsang tawhana. No sa maning. Ang imo ang gusto itudlo kanang imong gusto na ibawan. Di ba? Namatay si San Pedro. Kinsang tawhana gibilinan o gitagaan niya anang authority nga niya. Nga gihatag ka ni Kristo, makatudlo ba ka nako? Yes or no? Makatudlo bro. Biblical nakatudlo nga naman kung sa Biblia mo basahon bro, wala si Pedro nag-mention og tao nga naa siya binlan. Unsa kinsa nag-mention sa Biblia bro nga mo ay binlan anang authority si Apostol Pablo nga ang gasa daw sa Dios siya diyan ni Saka sa langit Episo 4:8 paingon sa 11 bro. Ang una apostoles, sunod propeta, ebangelista, dayon pastor o matutudlo mo na siya gibinlan dili si Pedro ang mobiling kay bro wala ko mangutana ba og kinsa ba ning gibinlan mga magtutudlo ba ni specific ba tawo kung giingon dili mga katungdanan wala ko mangutana katungdanan magtutudlo pastor ba magwawali ba propeta ba kinsang tawhana makatudlo ba ka kinsang ingon man si Kristo no inig kamatay nimo lain ay magbakos imong katungdanan. So ang katungdanan ni San Pedro maotong paghawid sa Yahweh, mga Yahweh sa gingharian sa langit. Ang pangutana di ang namatay si San Pedro, kinsang tawhana yang gitagaanan na para ma-continue na. So akong tubagon bro tubagon before na ko na tubagon bro. Ano imong giingon nga magbakos bro, dili man na katungdanan ang giingon diri bro. Ayo lagi pag ang gusto man gud nimo bro, pasakyon bro, direct to the point bro, kinsang tawhana. Diri bro basahon sa ako bro No, direct to the point kinsang tawhana. Bro, direct to the point, basahon sa nimo kay why mahatag. Basahon ako ayaw ko katas bro 1:21 abis. Why mahatag.
Basahan ako ha. Sa Juan 21, dalagon ang mugtong Diyos. 18. Sultihan ko ikaw sa matuod, sa batanon ka pa, ikaw ang magbakos sa imong kaugalingon o makaadto sa bisan unsa nga gusto nimong adtuan. Dili na authority bro ha? Sa pabina sa. No, so basahon ako ang imo ang Okay, mga basa. authority. Ayaw iliko bro ba? Mangingon para ganina yawi nakabasa ka yawi nang kamunay nakapasanto papa. Nakabasa kag bakos diri ningon authority da nga lain magbakos sa imong authority pataka man taong ka bro oy. Ayaw kong pasakya na imong mga binutbot ba. Pasakya basahon ta nato. Sultihan ko ikaw sa matuod nga batanon pa ikaw. Ikaw ra ang magbakos sa imong kagalingon ug makaadto sa bisan unsa diin nga gusto nimong adtuan. Dili na authority bro ha? Apan ini katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot og lain na ang magbakos alang kanimo ug dadun ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya ni ini gipasabot niya kung unsang paagiya si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios unya mingon si Jesus kaniya sunod kanako. Ang bot pasabot ay ang magbakos bro. Giingon rin niya, dili tumutumo ni mga authority ha, ambot pa sa butay pagbakos, nasa buhi, sa batanon pa siya, libre siya mo ato sa bisang unsa, pero moabot to ang panahon, nga naitaw nga magbakos, nga magbuot siya, asa siya dadon ba? Muna nga, unsa daw mapaagi pagkamatay, gidala sa mga tao, dito siya gilubong sa Jerusalem, na dili man na niya gusto, kaya ang Jerusalem, nga templo nga Jerusalem, gisalikway naman na sa Ginoo. Munang dili ganahan si Pedro nga ilubong diya sa Katolik o sa Jerusalem nga templo. Kay muna nga lugar na duwa Bro, direct to the point, bro. Kay misal si Kristo bro. Si Kristo sa diyang ilansang na siya sa cross siya Direct to the point, bro. Kinsang tawhana imong matudlo nako karon nga mo ni ang atong pamagi bro ha. Mo ni ang giingon sa Ginoo Jerusalem. Ayaw. Abot ng Jerusalem. Direct to the point. Kinsang tawhanang gibilinan anang mga otorisasyon. Ayaw ko patubaga sa imong pangutana nga dili maoti sa Biblia. Kasi di mao, di ba namatay, di ba si San Pedro midawat siya og mga yawe sa gingarian sa langit. Katong mga yawe bro, kinsay gibilinan ato diyang namatay si San Pedro, kinsang tawhana gibilinan? Ayaw lagi pangutana sa mga butang nga wala gihisgutan. Why mabasa? Why matugan? Sa Biblia bro. Magtutudlong why ikatudlo. Agoy. So kung gusto nyo ka nga asa mabasa, so basahan nato sa Biblia. Ay kung yung asa gibasa. Tawon gipangita dili ko nguta nag-asang basa. Taka ra mo ka dia uy. Ato pa tao di ay. Mo na Kinsang tawhana ang gibilinan anang mga yawe sa gingharian sa langit para ma-preserve nagdi mawala. Paminaw bro ha. Tara ko mabasa na ko sa Biblia kung Why mahatag? Wala. Ang gusto di mo Bukya. wala sa Biblia. Tawanan kaayo. Ano ka bro? Ayaw pag-himo dia bro. Why mahatag? Bukan ni bro. Sure yun eh. Dili na ipastimon himo ha. Nga na mga pupupop ni Sige. So daligot. Kinsang tawhana? Versikulo 13 ingon sa ubos. Sa pagtahuman nila sulti, natipo ka ang mga apostoles uban ni Pedro, Human ni Pedro sulti. Ingon dito ba si Santiago og mingon, pamati ka mo og mga igsoon, bag-o pa lang Layo naman kayo na bro. Naman na bro. Layo kayo. Pagkakita sa Dios sa iyang pagtagad ngadto sa mga dili Hudyo pinaagi sa pagpili Layo na bro. Layo na bro. nga magdala sa iyang ngalan. Muna siya bro. Muna ngani nga tao bro. Tao lang ba kay namatay si San Pedro? O ben, nangamatay tong mga 12 ka mga apostol. Bro, nangamatay tong mga 12 ka mga apostol. Namatay si San Pablo. Ang napukan nga balay ni David. Og ligunon busa mangita busa mangita na bro layo naman kayo ni bro napukan balay ng David naman so what pasabot bro ang ingon ri ang yawe nga binlan niya nagsaad si Simon Pedro nagsaad ang Dios pinagi ka Simon Pedro nga moabot ang panahon na ay gingharian nga
pagtukod sa mga dili na po dodyo. Nga Bro, sama bro, sa bro. banay ni David. Namatay So, ang dalawa- namatay ang 11 ka mga apostol. Paminaw ani ba? Oo. Namatay tong usa ka apostol si Judas kay gahikog 11 na lang. Karon kay nag-ilik man sila na puli si San Matias. Pagkamatay ng 12 ka apostol, namatay si San Pablo, katong Yahweh, mga Yahweh sa gingharian sa langit nga gihatag ni San Pedro para ma-preserve to kinsang tawhanang gibilinan ato. Oh. Mo nga akong gitubag si mo, di ni mo madawat, bro. Way matudlo, magtutudlong way natudlo. Ha? Ang imong gusto, bro. Kalang pati imong gusto ba? Sa storya, no? Nga, na ako'y po. Wala ko mga ng popop. Dili man, wala man sa papa ni. Kinsang tawhana ang gibilinan nato. Namatay si San Pedro, kinsa man. Si Pedro man gasulti ani, bro. Dili ikaw, dili po na imong Romano Katoliko nga. Kasi wala ko leader. mga lagi si leader anak. Kinsa man yung tawhana, makatugan ba kanako karon? Makatudlo ba kanako karon og kinsang tawhana din. Katong tawhana nga namatay, ni ginana pud sa gitagaan ato hantod nga naabot karon nga na-preserve ba og gisunod ba kana ninyo? Brad, namatay ning tawhana, Brad. Ang napuli ani din sunod ana hantod nga niabot ani ingon nimong pastor lahi. Sige. Nalahi man siguro tayo ni Ron. Kung nakamutuog biblical, ako nakita ng history. History nga, makapatuo sa imong ingon. Sa history na. Paminaw, saan? O, ning style na niya. Adili na sa mong putubag. Ay, hindi na maputubag. Way matang. Way matudlo. Ha? No, ang way matudlo ka lang din ang babasa sa Biblia. Ay, imong gusto ito ang imong hiyo. Ingon ka, magtutudlo ka, nya umalagi ka katudlog yun sang tawana. Aminaw ka, pagkamatay ni Pedro. Bintaha pa to sa Badista, ni tudlo pag ngayon pag si Ignacio gitagaan na, pero walang na mao. Wala ka laban. Ang siya pag ginahatag bisag aplido na lang. Istoryahe. Ang Yahweh nga kanang makita nga Yahweh ang mong buto sabot. Diloy, Espiritu diloy, kitang Yahweh. Pedro. Ang Yahweh, bro, magpasabot authority. Sayang pagka-apostoles, Bintaha pa tong sa Badista si Warren Basirel, akong gipangutana Warren Basirel tong sa Badistang local conference. Bro, kinsa gibilinan? Ana daw si Warren Basirel nga ang gibilinan si Ignacio. Kani bisag aplido wa ginahatag. Kasi nang pagbilan ni Yahweh, bro, kanang Yahweh, parang Yahweh sa pala, bro, ha? Dili tayo na, bro. Munang ang imo, bro, ang imong gusto, pareha sa imong giingon ba nga? Oy, kane, siko anay magibilan. Bro, ang kanang mga Yahweh, bro, dili na siya literal nga Yahweh balay sakyanan. Autorisasyon na karon kay inyo mang deklarasyon nga naa sa inyo haday ang autorisasyon. Di ang namatay si San Pedro, kinsang tawhana gibilinan, din pagkamatay atong tawhana gibilinan, di pulis lang, hantod naabot ang giingon ni mong pastor lahi. Sige, mananaga, wala pa. Kinsa man tawhana, makatudlo ka dili. So, sunod, ang pinakauna nga nabinlan ni Pedro, sa diyang namatay siya, Kisa? bro, mao si Father Lahi. Padre Lahi. Ibanghilista. Si Padre Lahi. Kano sa silang Padre Lahi, bro, kano sa silang Padre Lahi, gakita ni San Pedro gibilinan. Dayon, bro, paminasa. Tubag na ako na. Gusto nimo imong tubag imong i-insert. Kung mangutanan ka, bro, dapat paminaw nimo ang tubag. Okay, go. Hindi kay mangutanan ka, pero man na kay naka-program nga tubag na basag wala sa Biblia. Sige, go, maminaw ko. Sige, go, maminaw ko. Paminaw. Lagi, paminaw sa kay mao man na imong gusto nga imong itubag ka na inyong linya nga wala sa Biblia. So sa Biblia, bro, pagkamatay sa mga apostoles, no? Wala na may nabasa nga mag-appoint pa sila laing apostoles. Kay ang giingon sa balang sulatan, paghuman sa mga apostoles, santo propeta, paghuman nila na ibanghilista mo na ang ibanghilista nga gisugo sa Dios kay sumalas akong ibasa ganyan sa buhat 15 ganyan na 13 sa 17 nagplano ang Ginoo, nagpropesya ang Ginoo nga sa lain na pud nga katawhan nga dili Hudyo, didto na pud siya magtukod og gingharian nga samak ng David nga gingharian. So but pasabot ka na ang gingharian, umaabot pa na nga iyan na pong ikon dito na po sa gawas dili na po dito sa Israel. Sige, bro. Paminaw sa pagkita ng human mula niya. Pag human na sa pagpanahon na diri sa mga sa tuong kapanunan naa say tao nga gigamit na mao si Padre Lahi, mao gitagaan niya authority ang Yahweh sa gingharian. Alright, sige. Sige, Bro, may matatag na dili si
dili si Pedro. Alright, si San Ah, Pedro, di si Pedro. matod ni mo, sa diyang namatay, gipasad tong padirlahi-lahi. Kano sa sila nag-abot si San Pedro o si padirlahi para mapasahan siya? Oh. So ang imong literal de imong gusto bro nga ang Ginoo pag magkita sila ni Pedro, mao na din ang pasahan. Mao ba na imong Diba? pasabot sa Biblia, bro? Kano sa sila nag-abot? So, mao ba na imong pagsabot, bro? Nga kinahanglan, Away literal. matugan! Oh, way matug ano, pero Ay, na matugan lagi. Ah, bro, salamat sa panahon, bro, ha? No hard feeling ta, bro. No hard feeling ta. Amigo ra gyapon ta, ha. Kay alas 10 na hapit. Alright.